Awa guys. Lasang kay diri sa. Walay balay. Walay balay lasang kay na. Sa asa kam tan-aw. Sa asa kam tan-aw kay lasang kay diri. Check ng lugar peaceful kay now kay aircon. Kanawa sa likod na gatang. May gatang. Pag naagaon sa ako dire. Lasang kay na dira agi na daw makita anda lasang kay na. Gatang man siya kay kuman ako dire sa banos. Musitar. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls, cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all, if you're patient. So mga to guys, man ako si Erno sa muulin ko sa mo ano kay udto na mukha na santa.